Freeze. Okay, amo ni jacket na ni. Sige. Amo ni. Isa may kuha niya dire. Ang dire charger kami, katong niya kami. Just take ang sa mga dire charger dire. Ah, kani kay ang dire charger dire ni. Ang kuha ang Captain Bernardo. Ah, kani, nagkalo. Ah, si Shane, si Shane. Okay, kita man tanaw sa inyong mga judges kay wala nang naman ako makita nila. Dire na sa yung cellphone, a picture. A picture Dire ako, sa dire. Mga fans. Dire po. Kamot ayun. Picture mo yawa, picture. O yung cellphone. Dire. Wait up po. Alam mo na tayo. Okay, kani, marag si. Ah, sige, mga judges, isa man. Dire. Group 1. Ah, group 1 na nagalaw. Last lang, 4-3, 4-3. Oh, last lang, last one, last one. Kung makadawag sila, dawag na sila. Sige. Huwag kayo mahimo lang. Eh, judges na to, judges, tulog po. Sige. Paint me a picture. Paint me a picture nga naa mo sa moon nga na yung mga astronaut, diba, nagabakambak na. Slow mo, naa mo sa moon ba, nakatungtong mo sa moon, tapos mga astronauts mo na yung spaceship. Oh, na yung spaceship o na mo yung mga astronaut. Sige. Oh, sige, naa mo sa moon. Naa mo sa babaw sa moon. Tapos nagabakambak mo ba, diba? Why gravity na diyan? Why gravity? Nagagawa props. One. So, kani kay two, three, four, five, six, tanongin mo naman, seven, eight, nine, 10, and freeze! Oh, tara na. Mga sunod. Power Rangers na yun. Wala na na. Tanawa na to. Wala ko sila kaibo, manila. Mao yung step. Okay. Kani dire sa ni. Ana, bulaga. Pareha man sila tanan. Unsa ni so kani may astronaut kani mga alien. Sige. Sige, napay alien nila ginala. Bukod sila. Oh, sige. Astronaut to nasa moon. Sige, nasa moon. Sige, mga judges, taman. Oh, group 2. Group 2 na. Duha man sila ka bukuan, duha man ka astronaut. Ano ba tabla? Okay, 4-4. Last one, oh. Isa na yung mga daog. Okay, 4-4 man. Oh, for the win. Okay, for the win. Mahalo na yung pinaka one. Sige. Paint me a picture nga ang magtiayon gukod og mga zombies. Mga zombies, ang pamilya ng mga asawa ni gukod og zombies. Mga zombies. Ano nga, kaya zombie ito daw ha? Ang magkanaw gani. Balik asawa. Sige na. Sige na. Ano nga pag zombie? One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. 9 and 10. Okay, 10. Oh, freeze na, freeze. Tanawa kung kasi pinaka-zombie Dapat nag-kiss no, kay magkayon na. Ang pinaka-zombie na ako kayo daw ka. Oh, sige. Daw na, daw. Kani, murag, duwanin sa Korean kani yung mga zombies ni, ani. Kani, murag, dito ni sa gawas natin. Kani, o kani, kapako na natin. Dili na, tayo smile ka zombie. Dili mag-smile sa mga zombie. Okay, sige, mga judges. Ready na po sa inyo ang last and final one. Judge. Sige. Aman. Group 2, dire. 1. 1. Okay, so nakadaog ang group 1.